samda kayo kapadal Panginoon sa mga ang kasing ng mula naklihan Ginoo hindi ka na ang masabda na ang katumay salamat Lord sa mga saling balik yan lamang kami ng Jesus. Amen. Bayang buntag kaninyong tanan. Adayon ta, no? Amen. Samtang doon na pa'y higayon. Wara ning higayon, sama itong panahon nga abot ng pandemya. Umana matagis good about baptism, kung itugot man sa Ginoo, siguro ako nakasabot mo sa bautismo. Pagto, bautismo o pag-usab, pag-repent, no? At kung nabautismuhan na, mag-repent na lang, no? Eh, ingong ko ninyo mag-repent lang ta, kaya nga naman. Kung atong tanawan ang pulong sa Ginoo nga hangtod karon, wa pa'y nag-repent. Mo na ang revelation nagingon, be jealous and repent. Pag mainiton ka mo, dili nang silos ha, kanang jealous. Pag mainiton ka mo sa pag-usap. Hindi nga naman tao manggod, wala siya kabaw sa kamaturan. Ka ang Ginoo, ang tanan ng alagad sa Ginoo, gigayran sa Ginoo, ang wa nangayo og pagtabang sa Ginoo, paggayad sa Ginoo, ang gigayran siya dito sa dili maayo, sa ngadto sa unrighteousness. Mao bitaw na ang prayer ni David. Kanunay siya nagaingon, create in me a clean heart and renew right spirit within me. Nga naman, kaya usaya ang ilang espiritu, ang pagbati, Diyos, pagpangalagad sa Ginoo, mapalo man gud na. Mao nang gingon ni Apostol Pablo, quench not the spirit of the Lord. Ayaw ninyo palunga ang espiritu sa Ginoo. Anong pagbati ba? Nga din, mga lagad ka sa Ginoo kanunay, labi na karon nga panuna. Nga din ang tao, di-prophecy nga, sigig to na pandili mo ato gid sa kaybalo. Mo bitan ang ningon ng kasulatan sa Old Testament, giingnan ang mga tao. Sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Because they reject knowledge. Ilang gi-reject ang kahibalo ba kanang gusto nila makatunan. O bitaw na ninitak na kahibalo na mo unsa ang bautismo. No need for the second baptism of water. Kay kanang bautismo patay ng tao na gilubong na. Kung dili siya mo banhaw, mabanhaw, magrepent, wanang gingon walay kaluwasan. Ay pagto magod sa uban, ang muto magpabautismo maluwas. Kung wanang gingon, mag-usab. Kung dili day mag-usab, kadagay mga kaubanan ako atong unang panahon. Mga young people nga kauban ako nagbautismo, wa man nag-usab. Wa bitaw na ako mingon, dili nang bautismo makaluwas kung atong hunahunaon. Ang bautismo gitudlog yun ni Jesus Christ, matod pa niya, katong giwali ni John the Baptist is about to repentance. Na kung nabautismoan ka, mag-repent yun ka. Mabita na mag-iskot nag-repentance. Kaya aron may bawaan nato kung unsa gayod ang ato ang anang gitawag og pagabuhaton bilang mga lagad sa Ginoo. Nya karon do na ko isulti ninyo ang kamatuoran na pod, no? Kamatuoran maginitanan. Kay naman po'y nagwali pero dili kamatuoran. Mo ni akong gingon ninyo nga kamatuoran. Dili na ang Ginoo karon grasya. Dili na ang Ginoo karon mercy. Dili mercy, dili na grasya. Kundili long suffering. Baliwalaon lang nila ng long suffering of God. Kanang pag-antos pa sa Ginoo sa usa ka tawo. Ang Ginoo karon nag-antos
Gani ang Old Testament, nagsulti ang Ginoo na wiri sa tao. Nabalaka ba? Mabito na ang pulong karon atong isgutan about the long suffering of God. Kay kanang long suffering of God is salvation. Manang mingon ko karon, tun-an tani, we are now under the long suffering of God. Naanata sa long suffering of God. Kung about sa kamaturan, kanang naagit ta sa suffering of God. Mabito ng kanang kamaturan ba na usay ang Ginoo, si Apostol Pablo nagsulti, if God peradventure ba, kanang peradventure, kanang mag-establish siya sa pact gani, kanang pact ba, something what is existent. Kanang usa ka butang kung nagpadayon ba na, manang gitawag og kung ang Ginoo mag peradventure, mana ang tao maluwas. Manang nabasahan ako karon ng mga laglom na kayo mga pulong gingon ni Apostol Pablo. Dili ta makaingon kay nagsimba ta, nangalagad ta. Ya kung ang Ginoo wala nag-establish sa imo og kamatuoran, ang Biblia daghang kayo gisulti nga negative nga giingon sa Ginoo. Nga sa ulaying adlaw ang tao dili na ganahan kamatuoran. Bisag usa ang pagtuon, mo bitan ang gitawag og perilos. Kanang perilos dili ta moingon tanan Christians mahayahay. Bisag nahimong tanan Christian ang mga tao, ang pulong nagingon jud in the last days, perilous time. Ngano man, because man lover their own selves. Mao nang giingon niya dito. Mao nga dita mo kumpiyansa nga kay kuno kita Kristohanon. Mabito na sakit tuod ning isulti ang pulong. Balag masakitan mo. Una na man gyud ang buot pasabot sa Biblia. Sa ato pa kung easy lang di. Mabito na ang kamatuoran na tago. Sa ila palang daan. Wala na nagsulti kamatuoran. Wala na valiant nga nagsulti kamatuoran. Sa ato pa kaha. Kinsa may isu mong sulti sa kamatuoran. Mabito na nga walain na lang ang ato ang matun-an kung ato gyuning tukiyo ng Bible mga maong kamatuoran. Mo nang wingo ko karon ninyo, hinumdumin ninyo nga wala na ta sa grasya. Naa na ta sa long suffering of God. Dili nato na baliwalaon ang long suffering of God kay usap pud na nga giproklamar sa Ginoo dili sa kalibutan. Although do na say grace, do na say mercy, but do na say long suffering. Nag-angkos pa sa kay kabaw ang Ginoo, bisan ang pulo sa Ginoo nagprophesy nga mobalik na unta siya within 6,000 years kay manayang gingon sa Biblia unong ka adlaw gibuhat ang kalibutan unya sa 2 Peter nag-ingon man dito si Pedro nga ang usa ka adlaw sa Ginoo usa ka libo ka tuig nato sa tao. Nya pila naman ta kalibo ka tuig karon? Unom atong 2,000 years. Gikan kang Adan hangtod kang Noah. Gikan kang Noah hangtod kang Jesus Christ. Karon kang Jesus Christ hangtod karon. Ana bisan imo pa nang basahon tanang pastor kay bawlo ana gyud. Gibaliwala lang. Ngano man ang Ginoo man good mo kan ba mood kanang debase gani. Muhatag siya ngadto sa tao sa walay kanang gitawag walay interest ining pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagtuklod mao bitaw na ang prayer. Sige ingon si David, lead me not. Nya gitudlo po ni Jesus Christ, magampo gani mo do nagigingon sa katapusan. Lead me not into temptation, basig matintal ka. Wala ka. Nya na si David, sa diha nga si David ma-overwhelmed sa kalibutan. Nangayo din si yang gingon sa Ginoo, when my life is overwhelmed,
lead me to the rock. Ano man, ma-overwhelm gani ka diri, maninungdan ng mga tao, ma-unaware, sama sa arka ni Noah, pagsud ni Noah dito sa arka, wala kabalo ang tao, mga nang walo lang ang naluwas, kung nakabalo pa lang to daan, di, siguro, dagang siguro. Kung nga, mao po nang gingon ni Jesus Christ, like the days of Noah. Kung sa may the days of Noah, ang pag-prepare, na-prepare si Noah within 120 years. Wag yo'y nagtabang, wag yo'y nagtamod, wag yo'y nag-ila. Mabita na nga din, naghatag ang Ginoo og provision sa tao. Nga naghatag pa siya og time ba. Mabita itong gingon niya, kato, atong gisgutan, for the long suffering of God. Long suffering to niya, gibuhat niya dito. Kay nagsaad na siya nga atong hinluan ng kalibutan. Kay ang tao rin kadautan na, pero magpabuhat ag arka. Nga din, wa sila kabalo kanus amang man, basta gingon sa Biblia 120 years na human ang arka niya ni sulod si Noah. Kunya gingnan si Noah pasudlat tanan mga hayop. Pero wa siya ningon pasudlat tanan tao. Pero kabalo ang mga tao nga din si Noah nagandam. Kabalo sila nga mulunok. Kay mao man nagipropesiya. Moto nga din baliwala lang nila kay ngano man. Wa sila kabalo sa adlaw ni Noah kadus siya ni sulod kay ngano man napuno man gud sila kalipayan sa kalibutan. Wana ang gisumbingay ni Pedro mao sa daang bautismo like a preparing of the ark, a figure, kanang gibautismohan figure na, kung dili ka mo bangon, di ka mo hawas, dili ka mag-repent, dili ka mausab, manang gingon, walay resurrection. Ang resurrect, ingon pa sa 1 Corinthians ni Pablo, mao ka na ilisan niya. Ang meaning sa resurrection, maabot ang time in the twinkling of an eye, ikaw mo'y ilisan. Ilisan na itong wa na resurrect. Katong na wa na banhaw. Katong nagbautismo lang pero wa day nag-repent. Kaya nga naman, wala man gituhuan nga si Kristo na banhaw, dapat siya mabanhaw pod. Nga matawag og new life, ma-born again, ma-new creation. Muna yung usa ka butang nga din wala nahibawan sa mga tao. Kung bitaw na mingo ko ninyo, bahalag mga suko mo basta. Ako makasulti ko ninyo sa kamaturan nga nisulat. Abi na mga tao akong kaistorya, bisan sa trabuhan akong gisultihan. Di mo kalimot na ako, nagsulti ko ninyo. Wa man ko'y laing gisulti, pulong man sa Ginoo bisan sa trabuhan. Nga ako gining gisultihan ako, ingunini lang ko, wa mo kabalo. Nga nangalagad ko sa Ginoo. Usay mo katawa sila. Pero ako nagtuo mo nga, nagtuo ko ninyo nga kamo, mutuo mo ning pulong sa Ginoo. Balag di mo mutuo nako basta sa pulong lang sa Ginoo. Kay pulong man gyud sa Ginoo kung gisulti ninyo. Mo na moingon ko karon, we are now under the long suffering of God. Ngano man. Mo na atong hinumduman. Tungod sa Isra, unsa yang gingon guys sa Isra? Moingon ko ninyo nga dili na grasya, dili na mercy, kundi long suffering of God. Pero dunay a little space of grace. Gatag lang yapon sa little space of grace. Kung doon na gyud mag-repent, kung doon na gyud mag-usab karon. Niining long suffering sa Ginoo nga gihatag sa toa. Wanang gingon, waon pag yun sa Ginoo ng mga tao kay doon na siya little space of grace. Kanang mga gigrasyan sa Ginoo atong una pinaagi ni Kristo nga napakamatay si Kristo, that is grace by faith nato kang Kristo Jesus, di apilta. That is grace. Mo na hinungdan, dili na ingon nga kita magsaya-saya sa atong pagkakristohanon karon. Kaya nga naman, little space of grace na lang ni. Kung dili ang Ginoo matag nato grasya, a disgrasya gyud ta. Manang ang ato ang pagpangalagad karon, gi-extend na lang sa Ginoo ang mercy. Kung ang Ginoo maluoy nato, ihatag nato. Pero dili gyud ta under sa mercy, under ta sa long suffering of God. Mao nay angay natong hinumduman. God is not slack concerning of His promise. Mao nang gingon sa 2 Peter. Dili siya langayan. May tungod anang
iyang saad nga siya mubalik. Ingon sa uban daw is slackness, ang Ginoo is slackness. Langayan. Maninungdan nga wa sila naglantaw nga ang Ginoo mubalik na mo bitaw na kita. Walag duwagog kung tutulog kay mao man ginay na sulat. Walo ra man gay nakasuot sa arka. Wa bitaw nang gingon, many are called but few are chosen. Wa bitaw na karon atong isgutan ning suffering of God. Atong una pa ni sa Exodus giingnan niya ang mga katawhan. Gipakita niya sa pag-ani daw sa Ginoo sa kalibutan mo niya yang gingon sa Exodus chapter 34 verse 6 to 7 and 7. And the Lord passed by before him and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abundant of goodness and truth, keeping mercy for 1,000, forgiving iniquity and transgression and sin. And that will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and upon the children's children, and to the third and to the fourth generation. Kung sa iyang giproklamar ang mercy o ang gracious and long suffering. Mo nang hisgutan nato ni long suffering dili ta makaingon karon nga amazing grace lang gyapon. Ang Ginoo maluluyon. Wa ba mo kabawa ang Ginoo maluluyon? Kung kinsa iyang kaluyan, mo na gingon ni Apostol Pablo. Magsige lang tagingon ang pangutana dia gikaluyan ka sa Ginoo. Wa bitaw nang importante ato ni isgutan ni pulong sa Ginoo kay ang knowledge manggod. Ang gusto sa Ginoo nga ang tao mo adto gyud sa knowledge of truth. Dili lang maminaw sa word of God but the knowledge of truth. Lain ang word of God kundi aduna gyud knowledge of truth. Mo nang ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Ako karon na ako'y kagulanan, gamay lang. Butang raman to. Dunay nawala sa luyo sa akong kining gitawag personid guba naman hinuon pero do mga kuan naman to waste na to mga ballpen nga daan isuda ko baso gikuha siguro tong bata idulan okay lang mga kuan ako pin nga kuan ganito nga marker ba nga wala po iso di sa kabag to nawala ako relo diyan nawala po sa bungbong perfume nako nawala po. Okay lang. Ang akong gikagulan, ang akong notebook, kanay ngunala ba, imbis kuha na ito kabulok, kabuok, nagpulo na, nga akong gikuan, akong tatoy butang pa diri, kay malipay magugo sa tanaw-tanaw magugo sa mga tima, akong gikuan dito, naguot ko, pero ako'y mahimo, nawala man, mo nang mayon ko, mayon ta, ang nakabasa ato, nasabtan nila itong mga pulong. Pero sige lang, naanam ko na sa YouTube itong uban, o bitaw na nga ang deal man guna mo sa Ginoo nga muwalig yun ko. Gamiton yun ko niya. Pero di na ako nagsupayan total. Papalitan ko kong notebook lain. Mo ni ako karon. Mo na niling nabili na ko notebook ko. Nawag itong isa ka notebook nga bag ko. Wapay sulat. Pero katong naisulat na mga tema. Kuha magkukusa yung mga tema dito kung sa itong wala pa nakuan. Pero okay lang, basta importante nga din kita magpabilin sa Ginoo kay ang Ginoo hapit na mobalik. Unang inumduman yun nato na. Ingon pa niya diya, nag-proclamar siya og mercy and grace. Og ang long suffering. Kunya karon, mao na niya ang ato karong panahon. Sa 1 Peter chapter 3 verse 20. Ingon pa niya diya, which sometimes we are disobedient, with once the long suffering of God. Long suffering na to iya ang gihimo dito ba? Waited in the days of Noah, while the ark was preparing, wherein few, that is, 8 souls were saved by water. Tanawa, 8 lang ang luwas sa tubig. O sana, basig gamay ray na luwas atong gibautismuhan kay wa pa nabanhaw. Wa pa nagrepent, nangalumo, sabi nila,
Mo bitaw na ang tinuod nga bautismo is patay. Lisod kayo na dawato no. Nya daghan kayo nagpabautismo. Mo bitaw na nga din ingon ni Jesus Christ kuno siya isa ka stone. The rock, the stone and the rock, the stone of stumbling block. The rock of offense. Ma-open yun ang tao. Mo na karon di mo ma-open ang tanan na bautismohan patay. Nagpakamatay kay naisama sila sa pagkamatay ni Kristo. Unya si Kristo nabanhaw ug katong mga nabautismohan dapat mabanhaw. Unya kanang mabanhaw wanay gitawag og the new life, the born again, the new creation o the new creature. Bago ka nang binuhat, bago kang natao, bago kang kinabuhi. Mo na ibot pasabot. Kung wa ka nagbago kinabuhi, wa ka na tao pag-usab, wa ka na buhat pag-usab, mo nang giingon. Lubong ka lang yapon kay ang bautismo is immersion. Gilubong uban ni Kristo. Wala yang gingon karon diri sa 1 Peter chapter 3 verse 20. When once the long suffering of God waited in the days of Noah, while the ark are preparing, naghuwat lang yun daw ang Ginoo nga di mahuman yun ning arka, mahuman ning arka. Di gani mo mutabang ana, mo na una sa Ginoo kung atong sabton ba no, di ba? Kung di gani mo manulod na ng arka, sigurado gyud, wa magit sila nanulod. Nang saan nila pagsulod, wa man sila kabalo. Kanus ani sulod si Noah? Wa may nagwali. Wa may nag-auhag. Kita karon daghan kayo nag-auhag. Ambot kung giun sa pag-auhag. Muna ako muingon ko ninyo karon naata sa long suffering of God. Manang ningon siya dinhi, sometimes we are disobedient, usahay dita matinumanon ba. Kumpiyansa lang ta. Karon nagingon ko ninyo pagpabautismo mo, pag-usab o to kinsa matungwa na bautismuan. Digo ko mo bautismo ninyo hangtod dili mo muingon nakasabot mo. Mubita nang wag ko hilig og bautismo kay kanang bautismo is patay manggugana. Kung gusto ka magpakamatay diya kang Kristo kay si Kristo nagpakamatay niya, mutuo ka nga si Kristo namatay, ang tao ganing mutuo kang Kristo, kung si Kristo namatay, mamatay po ka. Kay nituo maka, mupalo maka, niya si Kristo na banaw, kinahanglan mabanaw po ka. Kunya ang tanan na bautismohan, nituo kang Kristo, patay na sila. Mana dapat mutuo ka nga, mabanhaw ka gyud. Sa unsang pagi, kung si Kristo nahimaya ang iyang lawas na imong glorious body, kita mahimong new life. Kaya na, pumunta sa kalibutan. Ay si Kristo, pagkabanon nga, niya ito, madayon siya sa langit, kaya tagalangit man si Kristo. Kita kung mabanaw ta, dili ta matawag o glorious body ta, kung dili, mahimo patang new life, born again, and new creation. Bagutang binuhat, nguna na ang pasabot sa pulo sa Ginoo. Muna kining long suffering sa Ginoo karon, ingon sa Peter, this is a salvation. Naghisgot na ni kaluwasan. Atong una, si Kristo nagpakamatay, although kaluwasan to, mabitang nang mingo ko ninyo tulog kay kaluwasan. Kaluwasan to gikan sa kamatayon. From sa gay to gikan atong gawit from the sky. Ha? You hear? You came from heaven to earth. To show the way. From the earth to the cross. from the earth to the cross. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Dapat mabanhaw tagikan sa patay rum wato tag sky. Ako sige ko gatog sky. Ay skyline ba kada adlaw maagi ko skyline kay dito man sa bintal ako ng trabaho. Mana musaka gyud ko sa skyline. Ya, makaingon gyud ko sa tanan karsada ang skyline lang ang kuan. Kurog kayo hangtod kutob sa akong trabaho kay wa pa na espalto. Mana kaingon gyud ko nga lisuda day matug. Ano mangurog akong kamot magmotor. Kay
kabato kanang wala pa makakuan karon kag gipang ispalto naman ko ning karsada gikan sa maa padung yun dito sa skyline pagsaka gyud ako sa skyline wa na puro mingon gyud usahay paitan ning karsadahan ni mo sana makakuha ko ka ng mga reason ba ngayon ana din pasabot sa Ginoo sa Matthew chapter 7 verse 14 because straight is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it. Di nato na malalis gamay ra gyud ang nakatultol sa dalan padulong sa kinabuhi. Kay ngano man narrow ni narrow. Matod pa niya, higpit ba, lisod. And difficult is the way. Mo nang ingon pa ni Jesus Christ, siya na nagsulti ang dalang padung sa langit tulid na nya higpit lang nya gamay ra ang nakatultol mo na nga di na sigurado gyud kita nakatultol sa dalan mo bitaw nang padayon jud mo pakita ra nila mangutara sila puhon muundang mo tag ani di simbahan kay manang giingon ni Apostol Pablo when the perfect will come, the imperfect will vanish away. Kita imperfect pa man ta, makasala pa man ta, masayop pa man ta. Pero padayon jud mo halad sa Ginoo sa inyong kaugalingon. Mao nang hangyo ni Apostol Pablo nga mao man na siya ang nagbalaan sa ato ang paghalad sa Ginoo. Nga ingon pa niya, I beseech you therefore my brethren for the mercies of God sa kaluoy sa Ginoo that you present your body, i-presentar gyud atong body kanang living sacrifice, buhi ba dili nang patay, kanang tinuod yun, kanang naglihok yun, kanang nagtuman yun sa mga commandment o sa covenant sa Ginoo, labaw pa sa requirement. Labaw na mo sa requirement sa Ginoo. Ang requirement sa Ginoo is to serve, not to worship. Wala gyud requirements dito nga giingon sa ilaha nga is to worship the Lord, kundi to serve. Mag-worship ka, niya, wa ka nag-serve, dili na dawaton sa Ginoo, mag-serve ka, niya, mag-worship ka. Kaya ang service, mo ka na ang worship. Unya ka ng worship, dili na mo ang service. Kaya kung mag-worship ka sa Ginoo, na kay ipalo. Mana yang gingon? Gamay ra ang nakatultol ini. Mo nang ningon ko karon ninyo, magpinumdum ko kaninyo, nga naa nata sa long suffering, not in mercy, not of grace, but the long suffering. Ang Ginoo mapailubon kanato, dili lang ngayan. Nagpailog pa gyud siya, no? Tagaan tag chance niya kung wala pa to maundang tong pandemya ambot unsa na lang. Wag gyud tay freedom na, di ba? Salamat sa Ginoo nga naundang to. Kaya abi nimo katong pandemya, kanang pandemic. Ang gitawag ni pandemic, whole world man good. Nya ang Bible ko imong basahon, di ba nagwali na ko about pandemic? Pito ganito ka pandemic akong gisulti ninyo nga nahitabo nga gibuhat sa Ginoo ngadto sa Israel, di gyapon sila mutuo. Gitagaan sila pandemic kay na-wonder naman sila, nagkatibulaag naman sila. Gitagaan sila pandemic kay ngano man nag-disobey naman sila. Gitagaan sila pag pandemic kay nag-forget naman sila. Kita karon pod kita gatag pandemic kay wa na ta kahinumdom nga ang Ginoo hapit na mubalik. Muna ang mga tao mingon nga this is the last day kadto panahon sa pandemya. Ingon na sila last days. Pa-remember to sa Ginoo ang pandemya. Sa 2 Peter chapter 3 verse 9, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Anawa? Sa ato pa, kung ato ning basahon karon, wala pa'y nag-repent. Aron kita mag-repent, ayaw mo pagtuo nga ang Ginoo slackness. Gitugot lang na niya aron kita
hinumdum pa nga magrepenta kay giandam na gud ang arka. Kung atong una arka, ikadua ang cross, karon ang kingdom, ang templo sa Ginoo, ang gingharian. Para ba siya gi-prophecy ni Daniel nga din, moabot yun ang panahon nga ang Ginoo muani dinhi maghari siya. Sama siya sa isa ka bato nga gamay og nidako. Within 1,000 years mo na ibuot pasabot sa Revelation nga maghari ang Ginoo diri within 1,000 years. Mana yang gingon dinhi dili siya is slackness kundi long suffering to us word. Nga giantos pa niya ang panahon para kanato. Kay di siya gusto nga ang uban mga laglag kundi muadto ngadto sa paghinulsol. So ang long suffering sa Ginoo paghinulsol aron ta maluwas. Di ta ingon nga ni dawat ang Kristo luwas nga tatulog ka klaseng kaluwasan. Sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10. The past, the present, and the future. Kung di ka kalahutay, wingon day ka katong past, atong una, pakamatyan mata ni Kristo. Karon kung nakasala ka, pakamatyan ang gyapon ka ni Kristo. Ug pohon, di ka gid mo lahutay, kay moabot man gyud, kay giprophecy man gyud ni. Mo bitay hinungdan ningon siya ang mulahutay ra sa walay katapusan, mauray maluwas. Mo bitay na nga kita nagpadayon kay gusto ta maluwas. Pero mo na ako painumdom ninyo kinilong suffering sa Ginoo is the time of repentance. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 20, in meekness instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the knowledge of the truth. Tanawa mo na niyang wa nabasan siguro sa mga Christian ba. Giingnan ni Pablo si Timoteo sa kalumog sa kaayo instruction ni katong mga oppose themselves, ni oppose ba ni against ni supak sa pamaagi, sa pagwali, sa pagsimba, pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo ko dagay ni oppose ni ako pagsulti mo mo punigingon ha, instructing those that oppose themselves nga ang ilahang kunong kaugalingon ba against aning mga kamatuoran, mga pagtudlo, kanang muingon ko nga tulo ka klaseng kaluwasan. Tulo magyud ka klaseng kaluwasan, sikan mo Corinthians chapter 1 verse 10. Wala na nasabtan the past, the present, and the future. Manang gingon na Apostol Pablo, di luwas siya sa hinananing kamatayon o karon nakasara sa giluwas siya o pagaluwason pagyud siya sa ulahing adlaw. Pero pa man nibalik ang Ginoo, wala ang pagbalik ni Kristo dili mahitungod sa kasalanan kundi mahitungod sa kaluwasan. Kung naabagi maabtan ni Kristo diri nga nagpadayon pagbuhat sa iyang bulaton motor dunay gisulti ni Jesus Christ, bulan katong sulugon nga maabtan sa iyang agalon nga di nagapadayon sa pagbuhat. Mo na magpadayon ta pagbuhat kay ngano man mabulahan gyud ta. Mo na ang mga opos instruction ni gyud na instructing those that oppose themselves. Kay ngano man ingon siya, if God peradventure will give them repentance to the knowledge of the truth. Kung ang Ginoo, apa mo sa ng peradventure? Kanang mutugot ba? Mutugot, mo establisar. Kung dili siya mutugot sa imo ha, mingon lang gyapon ka maluwas ka. Peradventure will give them repentance. Tagaan ka o pag-usab mo na ang tao. Okay lang di mausab basta nagday nagsimba. Siyempre kung wa ka tagay sa Ginoo ganang wa itugot nga matod pa niya to the knowledge of the truth para pagkahibalo sa kamatuoran. Dili lang kay magwali kag pulong sa Ginoo mo na adunay kamatuoran dili. Nga gani dito sa mga tao sa Ginoo nawala ang kamatuoran. Ni depart, ni separate sa ilang kamatuoran. Sige na lang sila dahil simba, wali. Pero waday sila kabalo nga ang kamatuoran, the knowledge of truth. Wabita na musulti ko ninyo ang kamatuoran karon wala na ta sa grasya. Kung na may grasya, little na.
space of grace. Wala na ta sa mercy. Kung na may mercy, gi-extend lang na sa Ginoo nimo. Kay gusto kag mercy. Kung di ka gusto kag mercy, kaluy alam ba ka gahapon sa Ginoo? Atong una sa iyang pagpakamatay niya sa cross. That is mercy. Kaluoy niya sa mga tao mo nang gilukat, giluwas mo nang ang iyang lawas nagpakamatay aron nang kamu dili mga matay ang mga tao dili patyon kay ang bayad sa sala kamatayon mo na siya mo'y nagbayad. So therefore siya nagbayad, di na ta mo bayad. Anong di naman ta mo bayad kay siya mo'y nagbayad. So dili na ta mamatay. Kaya nga naman, gibayra naman ta, gilukat na ta ba, gilidim na ta, giransam na ta. Muna ibot pasabot sa pulo sa Ginoo. If God peradventure will give them repentance. Kung ang Ginoo mag-establisar, mutugot, nga hatagan ka og repentance to the knowledge of the truth, pinaagi sa kahibalo sa kamatuoran, aron gyud magrepent ka kung wa kay kamatuoran, di ka kabalo kamatuoran, unsa may imong usbon? Kabalo ba mo sa sala sa Israelites? Tulo lang kabuo. Kanya mo na nga mga Gentiles, nagpadayon lang gihapon. Wala ako musulti ninyo, kaya ako nahibalog yun ko. Gibasa naman ako ni tanan. Maniusgutan na ito ni peradventure. Una tamuat to sa peradventure, ako pasabot ninyo sa 1 Timothy chapter 2, verse 4. Ingon pa ni Pablo, ang Timoteo, chapter 2, verse 4. Who have all men to be saved and to come into the knowledge of the truth. Sa verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Mao kani ang maayo og dawaton jud sa Ginoo sa atubangan sa atong manluluwas. Sa Ginoo nga atong manluluwas. Mao ni gusto daw sa Ginoo ingon pa ni Pablo. Unsa man nga kita mo adto sa knowledge of truth. Who have all men to be saved. Tanang tao, kinanglan maluwas. Una siya maluwas. Kinanglan maadto sila sa knowledge of truth. Unsa man ang kamatuoran nga iyang buot pasabot. Mo nang ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth. Nga naman, kaya ang truth, wala gipangwali. Ang pulong giwali. Unsa may tinuod yun nga pagsimba. Unsa may tinuod natong transgression. Unsa may tinuod natong sala, unsa man ka tinuod karon, grace lang gyapon, mercy lang gyapon. Karon naa na ta sa long suffering, mao nang tinuod, mao nang dili ta magsaya-saya. Do not be confident, ayaw mo kumpiyansa. Being confident, ingon pa niya sa Philippians 1:6. If you began in the good work, manang gingon, be complete until the days of until the coming of Christ. Magkumpleto ta, mo na tinuod, dili ta ingon magsigil ang tagday, magsigig simba. Pero dalay ko ng Ginoo nga kamo gisultihan ta mo sa atong buhaton. Aron maabtan ta sa mga bulaton sa Ginoo. Kay balo naman siguro sa ilang sala, mo nang dili nato sundon sila kay sila atong admonition ba. Sila atong learning. Sila atong sample. Nganong sila gibiyaan sa Ginoo. Mo bitan ang hinungdan nga kita na luwas, na reconcile ta kay gi-reject man gud nila. Unya karon, giunsa nyo pagkabalo nga gi-reject ninyo ang Ginoo. Kanang peradventure. Ang gusto magud sa Ginoo, come into the knowledge of truth. Mo na kanang peradventure matud pa sa dictionary. Kung sa Bisaya pa itugot kay ngano man ingon man gud siya dinhi. Peradventure the doubt. Kanang ang atong doubt ba, naamong kita'y doubt, kamo nag-doubt man gani ang akong pamilya sa ako ang kinabuhi. Sa ako pagkapastor, nag-doubt pa sila. Ako mga igsuon, nag-doubt pa. Mga tao, nag-doubt, mga pastor nga akong kauban, nag-doubt sila sa ako. Kuha sila kabaw nga, ang Ginoo, if God, peradventure. Manay ang gingon dinhi. Peradventure is a fact established beyond peradventure. Beyond peradventure of the doubt. Kanang peradventure daw is kanang fact ba fact. Established. Kanang fact is something that
has actual existence. Kanang nagpadayon pa karon. Unsa man ang nagpadayon karon, ang gipadayon karon sa Ginoo dili na kay mercy and grace kundi ang long suffering lang. Unang kinahanglan may bawta sa dapak karon. Kay kabalo man ta nga mo tapos ang kalibutan. So di na dito mo ingon nga kining long suffering sa Ginoo. This is salvation. Baliwalaon lang na nimo. Ayo na una na ang grace. Atong una ra ng grace gipang tawag na ta. Pero problema lang kung kita ba'y gipili sa Ginoo. Many are called but few are chosen. Managingon ni Jesus Christ sa Matthew 7:14. Dagan akong tinawag, apan juter ako pagapiliyon. Mo nang apat established beyond the doubt or peradventure. Kani manggong peradventure. If God kanang magtugot sa imo nga diin ikaw muadto ka sa knowledge of truth, kung dili mo nang ubang tao di na ganang truth kay ngano man wala man gi-open sa Ginoo, wa man gi-establish ang fact nga maugid na mo na pasalamat ta sa Ginoo nga niya na ta sa panahon nga din ang Ginoo nagtudlo pa nato magpaabot na lang ta in the twinkling of an eye kay mo nang anigid mo dinhi kay dilisan ra man ta labi na kung kita na resurrect mo nang gingon sa 1 Corinthians kung basaw na nimo ka i-resurrecta dito sa incorruptible body. Mo na ang iyang tuyo sa tuwa nga i-establishar ang fact nga mahibaw gyud taga din. Ang importante is the knowledge of truth. Kay nga naman dili lang magpaminaw tagpulong sa Ginoo kundi sa gitinuod. Wa pa day mo ka pangutana, maluwas ba ta? Pangutana ko kung maluwas ba mo? Sigurado. Kay nga naman nahibaw mo ta sa dalan. Ulo higpit kay nga naman lisod kayo ni buhaton. Manang mga tao, baliwala lang ang akong gisulti, pero maabot lang panahon. Basta nanulti ko kining may tungod sa pulong sa Ginoo. May numdumaran nila kung ngalan kay wa mo ko'y nagsulti. Ako alang kung dili sa pulong man sa Ginoo gyud. Manay ang gingon sa Ezekiel, sa tinuod lang mao niya. Atong una pang panahon giprapisi niya Ezekiel chapter 18 verse 23. Have I my pleasure at all that the wicked should die? Said the Lord God, and not that he should return from his way and live. At doon na ba dahi ko'y kalipay anang mga daotan sa diya nga mamatay? Ang Ginoo nagingon, and not that he should return from his way. Kundili, ang iya gayong gusto nga mubiya lagi na siya siyang dalan aron di mamatay. Aron mabuhi siya ba? Aron mabuhi. Kay wa siya kalipay anang wicked pangutana ni Niziko. Doon na ba'y kalipay ang Ginoo sa diha nga mamatay ang daotan? Tubag niya sa Ezekiel chapter 33 verse 11. Say unto them, ningon si Ezekiel, as I live, ingon ako buhi, said the Lord God, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked turn from his ways and live. Unang ningon sa, turn ye from your evil ways. For why will ye die, O house of Israel? O mo ni yung gisulti dito ha. Kita wa mata sulti ini. Ngano man. Di mata pabalikon. Wa man ningon ang Biblia, balik mo mga Gentiles, balik mo. Wala siya nagingon oy. Ang giani ni Jesus Christ as alive, hayagan lang ang mga Gentiles. Kay we are in the dark. Naata sa kangit-kit nga wala tay knowledge ba? Kay ang knowledge, ang word of God is symbol as a light that shineth. Mabita nang dunay kisulti nila, arise and shine, for the glory of the Lord is risen upon thee. Manang manindog ta kay ni Sidlak naman ang kahayag sa Ginoo. Kunya ang himaya niya, manang gingon ato ng buhaton. Kani abot na sa tuwa. Sila gipabalik. Kita gitawag. Kaya nga naman, dili matatao sa Ginoo atong unang panahon. Pero karon mutuo na ta kay nga naman napakamatay si Kristo niya nito ta ni dawat ta nahimo ta ang people of God. Wala ang Ginoo nagpakita ingon pa niya sa Exodus 34. Ingon pa niya dinhi, keeping mercy for 1,000, forgiving iniquity and the transgression and sin, and that will by no means clear the guilty.
Limpyuhan niya ang mga kagilty. Yes, tubangan sa Ginoo, visiting the iniquity. Nagbisita siya sa mga daotan of their fathers, sa ilang mga amahan, upon their children, ug ngadto sa ilang mga anak, and upon the children, ug adto sa mga kanakan-kanakan, unto the third, sa ikatulong nga generasyon, hangtod sa ikaupat kita, ikaupat na tayo nga generasyon, giapil ta niya og gitawag og visiting. Gitanaw niya atong parang gitawag og guilty. I-clearing niya mo na hinungdan mercy and grace. Pero naa na ta sa karon long suffering. Mo na gingon sa 1 Peter, the long suffering of God is salvation. Mo na yang gingon dinhi. Turn ye. For why will ye die, O house of Israel? Mo ni kining pulong, abi nimo kining Biblia is gitawag ni prophetic word. Ang prophetic word nahitabo atong una karon og sa malabot. So karon mao na niya ang giingon sa Ginoo, apel na ta kay tao naman ta sa Ginoo. Although dili ta house of Israel, kinahanglan mo balik pud ta sa atong evil ways. Nga naman ang Ginoo way kalipay kung mamatay gyud ang tao. Kundi ang iyang gusto mo turn from their evil ways. Kita, ang ato bang ways, evil ba? Dili lang kay evil, Gentiles ko ta. Kabaw mo ang sanang Gentiles, makasasala. Ang Jewish is the chosen. Ang Psalms, ingon pa ni David sa 147 verse 11, the Lord taketh pleasure in them that fear Him, on those that hope in His mercy. Dito ra siya malipay, makakuha og kalipay sa mga tao kadtong nangaadlok kaniya ug naglaom sa iyang mercy. Ngano man naghope sa iyang mercy, nga kita naaman ta sa long suffering. Muni bot pasabot ako kining long suffering sa Ginoo naay extension of mercy. Gi-extend sa Ginoo ang mercy. Mo na ang mercy, mo na ato ang pangayoon sa Ginoo hangtod karon. Ang knowledge manggod may tungod sa mercy sa Ginoo. The knowledge of His mercy. Mo na yang gingon sa Psalms, ingon pa ni David sa Psalms 33 verse 18 to 20. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear Him, upon them that hope in His mercy. Verse 19, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Muna ang gingon ni David. Ang mata sa Ginoo ni adtong mga tao nga nahadlok kaniya, o ni adtong mga tao naglaom sa iyang mercy. Kanang mercy ba? Remember, extension of mercy na lang ron. Kung naglaong ka sa iyang mercy, nga doon na pa'y mercy, kay i-extend niya, imbis long suffering na niya, naghuwat na lang siya matapos ng arka, sa ato, naghuwat na lang yun siya nga matapos ng pulong sa Ginoo. Sadya, mawali na ni pulong sa Ginoo sa tibok kalibutan, muna na ang pagbalik sa Ginoo. Muna nga, kung matapos na gana na ako nigsulti tanan sa inyo ha, sa inyo lang, balag di sa kabalo. Para sa mga tao ba, o tayo yung gingon, may bawa na gayon nato, tibok kalibutan, muna na ang katapusan. Muna katong mga nagalaon sa iyang mercy, nga din ang Ginoo mo deliver sa mga kalag dito sa kamatayon, og nagbantay sa atong kinabuhi diya sa kagutmanan na may moabot kagutom, bantayan rata niya. Mo man prophecy sa Amos, no, di ba? Nya kanusam na maabot ang kagutmanan sa ila ra man kay dito man gitigaag sulaw o hulaw kanang mga tanom nila ba dito ra na sa to wala man kay abudansya man ta dire. Unya unsa na to pagkabato ng pamin. Wa bitaw nang pagprophecy ni Amos nay moabot jud nga pamin, dili pamin kanang mga pulong sa Ginoo mawala na manggod. Pero ang Ginoo mag-keep alive lang gyapon nato, although kining pamin nga yang gingon is literal because doon na mong war mo abot. Pagkatapos manggod sa war,
pamin manggod ka. Hangtod di ma-establisar sa gobyerno kung kitsa to'y mga daog aron pakanon ang mga tao. Muagi ko kag pamin. Kaya di man na magamit ang kwarta mo, bitaw to sa Second World War, ginaingon ko nagbabalik ninyo ang kwarta, wa na'y bili. Wala nga ang Ginoo, kung nag-hope ka sa iyang mercy, kung nahadlok ka niya, i-deliver ka niya nga to sa kamatayon, bantayan ka niya sa kagutmanan, aron mabuhi lang yapon ta. Muna ibot pasabot sa pulong sa Ginoo atong una hangtod karon. Muna kinahanglan mag-hope ta sa iyang mercy, ang truth. Ang Titus chapter 3 verse 5, not by works of righteousness which we have done, but according to mercy he saved us, but by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Muna yung gingon ni Titus, dili pinaagi sa atong buhat nga righteousness, and we have done, but according to the mercy. Kung ang Ginoo maluoy nimo nga ikaw gayud, manang giingon, if God peradventure kanang mo establish siya sa pact about anang mercy, manang giingon maluwas ka, pinaagi sa washing and generation o regeneration, i-regenerate ka kanang ibag-uhon na po ka ba, and renewing of the Holy Ghost, kanang pinaagi sa Holy Ghost. Nga mo bitaw niya akong gingon, kining pulong sa Ginoo mo ning Holy Ghost, mo ning nag-comfort nato. Comforter ba nga iwali sa inyo ha ba aron para na ron moabot ning great tribulation o wa man tay klaro ining rapture. Klaro ba tong rapture? Kita may nagsultig rapture. Paminaw ra gumo sa mga magwawali og rapture. Igura na sila mingon, katong nangalagad sa Ginoo mo ay rapturon. Moro to, bisag ang Amerikano, naminaw mo ko ka ng mga magwawaling nga rapture. Huwag yung ko kaingon kung sa qualification sa rapture. Natural, rapturon yun ang tao kay naaman ta diri, dalon man ta niya dito, caught up man kung asa ta, dalon kita sa ulid to amang ulid dito sa kuwan. Jerusalem. So, caught up punta. Manang gingon sa Revelation, nga ang Ginoo nag-prepare ka nato og trono. Maninungdan katong babae nga gigukod daw kuno sa dragon ni kalagil sa wilderness, kanang wilderness nga mingaw ba nga ang Ginoo nagsupply, kanang meaning sa wilderness nga ang Ginoo nagsupply sa ilaha sa kamingawan kay wa sila mga tanong, pero ang Ginoo nagsupply with mana ang kanang quail katong gitawag og buntog ug ang mana mo nagisgutan diri ang wilderness nga ang babae sa Revelation ingon ni kalagyo sa wilderness abot pasabot adto sa kamingawan nga din. Kung huno-huno yung ito kagutmanan nga ang Ginoo ray nag-supply. Mo na ato ang saligan, mo nang pang-comfort sa usa ka tawo nga iya sa Ginoo king Holy Spirit. Mo na iyang gingon, according to mercy he saved us. Sumala sa iyang kaluoy nga kita luwason. Pinaagi sa washing of regeneration, kanang hugasan usa ta. Kung dili ta mahugasan ining pulong, wala kita mahimo. Di kita makabatog mercy. By mercy and truth, he saved us. Kanang kamatuoran ba? John chapter 8 verse 32, and ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Manay buot pasabot, importante ning truth. Yamingon ka nga ako, na ako'y kamatuoran. Ang Psalm chapter 25 verse 10, all the paths of the Lord are mercy and truth, into such as keep his covenant and his testimonies. Ang mga dalan daw sa Ginoo kaluoy ug kamatuoran. Maluoy ang Ginoo kung kabalo ka sa kamatuoran, pero di ka kabalo sa kamatuoran, bingon na di ka maluoy ang Ginoo. Mo bitaw na akong gisulti kaninyo, naana ta sa long suffering, manang ayaw mo pagsaya-saya kay extension na lang ni sa Ginoo. Ang iyang mercy, little space of grace, little revival na lang ni. Manang paningkamutan nato nga makaandam po ta, kung nag-andam ang sinuwa o garka, kung mahimo, kung naapat atong unang panahon, muapil ta. Wala kung si Jesus Christ nag-andam o kingdom, nga ningon siya, seek ye first the kingdom, mangandam ta nga makasulod yun ta ng kingdom. Manang gingon ni Apostol Pablo, flesh and blood cannot enter into the kingdom of God, cannot inherit. So, unsa itong buhaton, wanang gingon niya dito, una, marisurik usa ta.
Aron in the twinkling of an eye, i-change ang atong lawas into a glorious, into an incorruptible body. Kay corruptible man atong lawas, i-change yun na. I-change niya kung na-resurrecta. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw, kung kita mo tuo, mo follow, mo nang mas-resurrect po ta. Ingon ni David sa Psalm chapter 85 verse 10, mercy and truth are met together. Righteousness and peace have kisses each other. Wala yung gingon, kung doon na kay righteousness, doon na kay peace sa imong life. Ako sa tinudang, na naman ko yung peace. Kung saan man akong ginauna, huwag ko na gunauna magbuhat kong balay. Huwag ko na gunauna pagwapuong para kong balay. Huwag ko na gunauna magkapalit pa kong butang. Sakyanan, huwag naging ko na gunauna. Ano una-una ko man, usahan ko man na. Siguro ka mo, naguna-una pa mo, gapunin yung balay. Siguro makabaton pa mo kuwang. Ang akong ginahuna karon nga, maandam ng yugo sa Ginoo. Una, ngayo ko kanunay, Lord, maluwi ko kanako, maluwi ka mo. Kita ng mercy ang gingon sa Ginoo. Nga maunay makaluwas na to, ang tinuod yun ka ng mercy, nga extend pa niya. Kinaan na ta sa lungsa piring. Atong 2,000 years na magyudong mo balik ang Ginoo, pero unang gingon nga nung naglangay-langay mo siya. Aron kita makabaton og pag-usap. Wala nga usbon na to atong pangalaga doon sa atong usbon. Kabalo na gyud mo sa atong bulaton. Kanang to honor, to glorify, and to praise. Usaw man to pagday kung watay pulong, kung maayo ba ang Ginoo. Mingon ta maayo gyud ka Ginoo. Wa gani kay kabaloon sa kaayo sa Ginoo nimo. Maayo ang Ginoo kay wa kahatagig problema dako, di ba? Ako, sukad nga nangalagad ko sa Ginoo, nama ko'y problema dako. Kung uldo gikuha ka, kung anak dili to problema dako. Gipasabot ko hinuon niya, aron makawali pag yung ninyo. Nga kadtong kamatayon di ay, mao dito yung meaning ato. Di na lang kumusulti nyo, daghang kayo knowledge nga ako nahibawan ato gipasabot sa Ginoo. Mo nang bisa pag nakuhaan ko, bisa pag mawala ni, si Job manggani. Abi no, sige gugwali ato may tuod ni Job. Una to nawala akong anak, nga din si Job nagpadayon because he is a man of righteous. Walay laing righteous sama ni Job. Nga din, iyang mga anak gipangkuha, walo, tanang kabtangan niya, yung asawa pag yun, ditunglo sa iya. Pero nakasala pa si Job, wala. Mo itong nikaingon kong, mas kuya itong kan Job. Nya, nakasala pa si Job, wala. Kung nibiya ko, kung ni-backslide ko, kung nagbasol pa ko sa Ginoo padayon, o bito katong nagbasol yung ko sa Ginoo diri, nakapahapa ko, nagludluhod ko diri, pag-abot yun sa blind, na-black out yung ko, kay nga naman, gibasol na kong Ginoo, pero di ay, dapat tamo angay, kay nga naman, gipasabot sa ato. Pero, sabi ni mo, dako makong kalipay hinuon, kay nga naman, gipulihan magduduha ka, kanang baby girl, baby boy, lipay mo ko. Munang maasay, ma-compare na ko nung kung wapang Ginoo. Munang nga din ang Ginoo nag-guide ba, nag-lead. Muna, ang iyang gingon din sa John chapter 8, kanang kamaturan kung mahibaw lang yung ka, maog yun ay muhatag ni mong kagawasan sa tanan ni mga problema at kalibutan, bisa kung sa pay mahitabo. Munang nagtuon tag kamaturan. Ang iyang kamaturan, kanang mercy. Mercy and truth. Nga matod pa niya unto such as keep His covenant and testimony. Katong nagbantay sa covenant sa Ginoo ug sa testimony, kinipulo sa Ginoo mauning testimony. The testimony of the Lord are sure, making wise the simple. Mauning testimony sa Ginoo. Unang anhigit na magsalig ini. Mao ni ang mercy sa Ginoo, gisulti niya ang mga mercy, maluoy siya ni atong mga tao nga dinadlok niya. Kung wa ka kabalo, mingon lang ka ang Ginoo, naluoy nako, bisan asa ko mo ato, naluoy nako. So nang paagi nga ikaw ang Ginoo naluoy nimo, bisan pag nagbuhat kag pagpakasala, mo nang gingon sa pagkakaroon di pa nato mahibaw-an na. Mabot ra ang panahon. Doon naman tayo mga Ginoo. Mo na ako pa-remind lang ko ninyo kay mabot gani ng time, diyan na ninyo mahibaw-an kung kamo bagyo iya sa Ginoo. Mo na ako mingon kaninyo, tuhuy gyud nga kamo iya sa Ginoo. Anhi mo dinhi kay ang Ginoo magka-comfort kanunay nato. Kay mao ni atong life diri. Kanang mercy and truth uban gyud na.
Kung makabaw ka sa kamaturan o makabaton kag kaluoy, kung nagbuhat kag righteousness, ano na kay kalinaw? Kay kuyog yun na sila kanang kisis ba? Nagdikit. Sa Lucas chapter 1 verse 50, mo pa ni Jesus Christ. And His mercy is on them that fear Him from generation to generation. Tanawa. Ngadto sa mga henerasyon pa, kung kinsa itong mga natao, puhon. So, laing adlaw, mana ang kaluoy sa Ginoo uban. Pero karon lang, extension lang of mercy mo nang atong hinumduman. Kaya nga naman, naanata sa long suffering sa Ginoo, nga ang Ginoo naghuwat lang yun, nga kanus ata mag-repent. Hosea chapter 6 verse 6, For I desire mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offering. Ambot pasabot ini, ang gusto gyud sa Ginoo kanang mercy, kanang mangayo kag kaluoy sa Ginoo ba, kay kung walay Ginoo unsa may mahimo nimo? Mabita na kanang mga butang diri, wanang wingong ko usahay ang tama tong gingon ni David. When my life is overwhelmed, Lord, lead me to the rock that is higher than I. Kaya nga naman, lali makag ma-overwhelm siya. Kung ang Ginoo di maluoy nimo, ma-overwhelm ka niya, unsay may tabo nimo. Kaya nga nung nagpatuyang na mga, nakalimot na ka sa Ginoo tungod sa kalibutan, tungod sa pleasure in this world, matod pa ni Jesus Christ, iyang gisampol nga ang mga tao daw kuno, pagkaklasing kasing-kasing, nalumsan sa kalipayan, dini kalibutan na. Unang delikado ang kalibutan, basig na overwhelm ka, giganahan na ka sa kalibutan, daghan na kay negosyo, gwapo ni mong negosyo, nalumos na day ka, nakalimot na day ka nga ang Ginoo mo balik, nakalimot day ka nga din, karon long suffering na day sa Ginoo ro, no? So mo bitaw na nga manggayo ta og mercy ni ining time, kay nga naman gi-extend na lang niyang mercy, wa man niya gingon gihatag niyang mercy, gi-extend lang niya. Mo na nga katong mga tao nga muani di sa simbahan kinahanglan with mercy. Kung nag-offer ka og sacrifice, holy acceptable by the mercies of God. Kung ang gingon sa Roma chapter 12 verse 1, I beseech you therefore, my beloved brethren, present your body by the mercies of God, present your body a living sacrifice. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, i-present na mo na pangayo ang Lord. Himuha nga kini akong lawas nga gipresentar, gi-offer kanimo. Kinahanglan kani acceptable. Mo nang kung gikan mo sa balay, pag ampo gyud mo kani akong paghalat sa akong lawas, Lord, dawatan ni. Kay useless kung dili dawaton. Makabaton kag kagulanan dito, gubot, gira, gaway, samop, nagubot sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Unang sahay ka ng mga maka-open sa pamilya. Kung ikaw hinungdan, isodra pa to, gingon ni Jesus Christ. Delikado tong maoy offended ba, offender. Ma-offend ang imuhang igsoon. Ano man? Lisod kayo kay kanang maka-offend sa katao, ano yung makakuhan? Bito na usay na ibutang nga din sa di masabtan sa tao ba? Muna nga, kung di sila mo to, abi mo, ang kasuko, makawag yun na sa righteousness, pero kanang godly anger, kay nasuko manggani si Moses, nasuko si Jesus Christ, laba pa ang Ginoo nasuko naman daan ang Ginoo sa tao. Kung dili siya muhangyo, nga dili siya kasukan, mo nang gingon nga, rebuke me, ingon pa ni David, rebuke me not in your anger, but your love. Badlunga ko, dili sa imong kasuko, kundi dili sa imong gugma. Una, ang gugma sa Ginoo, ang gigugma, gi-rebuke niya sa unsang pagi, kaning mga pulong, uldo sakit ni, maka-offend ni. Pero, muna ang love sa Ginoo nato. Muna ang gingon kining mercy, ba? Nga din sa siya, ingon siya, ang Ginoo nag-desire of mercy. Nga nangita sa mga tao, nga kung wani ka din naghangyo ka sa Ginoo og tabang. Kaya kung wala kay Ginoo, nagpatuyang na ka, muabot ang kagubot, amapil pa ka. Although, dili man ingon nga tanan gubuton, kung ka nang maapil sa mga kataladman, masip man po ka sa mga taong uban nimo nga gisipti sa Ginoo. Pero kita, kinanglan usata ka sa gisipti sa Ginoo, wala mangayo kita og mercy. Kay nga naman, and the knowledge of God more than burnt offerings.
Kanang kahibalo ba, ang kahibalo nato sa mercy nga din kita, ni Anita din ni aron mga yug mercy sa Ginoo. Sa may meaning sa mercy? Kung mo nang gingon usahay, kung dili na ipadayag sa ato sa Ginoo kanang meaning sa mercy. Kabaw ba mo sa meaning sa mercy? Ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 9 verse 13. Mo yung mercy ha? But go ye and learn what that meaneth, I will have mercy and not sacrifice, for I am not come to call the righteous, but sinners to repentance. Usay meaning daw sa mercy? Nga kanang mercy sa Ginoo, dili nang sacrifice nimo. Kanang mercy sa Ginoo, ang meaning ana, makatuon ka sa mercy, not sacrifice. Wala ko nagtawag nimo sa mga righteous, kundili sa makasasala aron magrepent. Kanang mercy sa Ginoo, gusto niya magrepent ka. Ang buot pasabot, kung mangayo kag mercy, pangayo po sa Ginoo, Lord, tudloy ko kung unsa ako mali, kay mo nagingon po ni Job. Sulti ko kung unsay mga butang nga dili maayo nimo, kay dili na napubuhaton. Nakalimutan ko 'tong bersikulo 8. Nangayo man siya sa Ginoo, Ginoo, sulti ko kung unsay di nimo gusto, kay dili napubuhaton. Ako ra nang yatag sa inyo ha. Nya kun di ka sultihan, unsa man ang pagbutang repentance sa imuha kung wa ka masultihi. Una ang iyang gusto kanang sacrifice, wa siya nag-desire na kundi I will have mercy. Maluoy ko niya ni atong mga tao nga akong gitawag dili ng mga righteous kundi kanang sinners nga mag-usab. Kanang sinners dili ng mga unbeliever. Ang sinners kanang mga believer ba nga mali ang ilahang gibuhat mo nang na transgress. Ang transgression of law is sin. Manay gitawag mga sinners ni mga tawhana ni mga nangalagad nako mga sinners, mga wicked, mga evil. Kung wala ka nangalagad sa Ginoo, di makatawgon og evil, wicked. Wa kay labot sa Ginoo. Manang gingon lumsanan na ka kung moabot ang baha, lumsan ka lang. Kung moabot ang great tribulation, magpamarkar ka. Ang giyang gitawag nga din makasasala sa mga pagdaig sa Ginoo, pagpangalagat sa Ginoo, usbon nato na. Kaysa tinuod lang sila gani. Wa man sila nag-usab, mo nang nagsigig ingon ng pulong sa Ginoo. Turn ye your evil ways. Usa man evil ways nila. Nga pamaagi nila pagsimba sa Ginoo, pagila sa Ginoo nga din. Sa tinuod lang ilang Ginoo, tinuod buhi ug gamhanan. Kita nagila po ta sa Ginoo ni Abraham ni Isaac. Moses gamhanan unya giun sa man nato pagila kung wa tay gitawag og di ta kasabot sa meaning sa mercy mo nang usbon jud nato in Matthew chapter 12 verse 7. But if ye had known that this or what this meaneth, I will have mercy and not sacrifice, you would not have condemned the guiltless. Di gyud ka makondinar punta ng guilty kung mahibaw lang ka sa meaning sa mercy. Dili ko kasilutan sa Ginoo, dili ka impiernohon, dili ka sakiton kung mahibaw ka sa mercy kay ngano man mangayo man ka sa Ginoo mercy. Manang dili ka maadto dito sa mga pagsulay, di ka maadto kay muingon man ka Lord. Lead me not into temptation. Sige lang ingon, lead me not into temptation. Di ka mo hangyo gyud sa Ginoo, nga ang Ginoo man gyud nagbuot ang tao. Abi no sa tinuod lang ang Ginoo nagbuot sa tao. Kung asa ka mo adto, ang Ginoo nagbuot nimo. Gali lang ang tao, wa na gila Ginoo. Tama mo itong ingon si Jesus Christ na tao dire pero wa gyud siya ila. Naisulat man gina, ingon niya Isaiah, si Kristo diani siya dinhi. Gila hinuon siya makasasala, imbis kita may makasasala, diyan ko na ni Kristo aron sige. Bayran ko ninyong sala, ako may nakasala, ako may nakasala. Unya wa pa gyud sila niila kang Kristo. Nagtuo ba mo nga mga tao Kristiyano na kailag kang Kristo wala eh. O kinsa man si Kristo. Ang tinuod nga si Kristo, kinsa man siya. Si Kristo mo nang pulong dili nang gingon nga siya ang Diyos, siya kundi ang pulong ba mo niya ang gusto pasabot. Gani ang Ginoo pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang utana din si Moses, Lord, kinsa man ka? Aron ingnon ako na si Pero. Nga mo ni akong Ginoo, mo ni si Kuan, si Yuba, si Yahweh, si Kandado ba o kinsa pa na.
Wala gisulti sa Ginoo, sa may gingon sa Ginoo kang Moses. I am who I am. Unsay meaning ato? Pagingon I am who I am. Unsay akong gisugo mao na. Adto dito, dalaning sungkod. Kining sungkod ibutangi sa atubangan ni Paraon. Mo bitaw na usahay ang tao wa kay laba. Mo bitaw na mga tagmercy sa Ginoo nga unta. Usag kita nga luwason kay ngano man ayaw mo